balita sa international. O karon sa detalye sa balitang international, hilgad si US President Donald Trump nga bombahan ang Oman kon kini. Kakababag sa kasabutan sa Estados Unidos ug Iran bahin sa peace process sa Strait of Hormuz. Gipanawagan usab ni Trump ang Iran nga mosurrender samtang magpadayon ang gubat na aduna nay naghatag og pressure sa iyang administrasyon. Ang Strait of Hormuz nagpabiling sentro sa deadlock tali sa Washington ug Tirana. Biktimong gisira sa Iran ang mausab nga agianan suka nagsugod ang pagbangi niadtong Pebrero 28. Ang Oman usa ka kaalyado sa US sa Gulf nga himutang sa magatang bahin sa Strait of Hormuz samtang ang Iran ana sa amihanang bahin apan nagigsabot ang Oman sa Iran bahin sa mabot sa mga pagbiyahe sa mga barko sa maong agianan. Ato ni Trump kinahanglan usab nga itaas sa Iran ang puti nga bandera sa pag-surrender. Suwa pa ang gubat ng Strait of Hormuz gila nga international nga agianan sa kapin usa sa matag lima ka bahin sa global oil supply lakip ang ubang mga petroleum products. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.